Anyang laki din! Anyang laki din! Bakit? Nakapanlis ka mo at daka di pa panam. Nadamag ko ngamin asim mangpet gaya man tigayem ko anag na iti balasiw taaw iti naunday a panawon. Ket inton agawid dumagasak ton ijay palengke lakay. Kasta ka di bakit? Alangarod Ay ngam na Tay kanayon ko nga ibilbilin kan ka Likli ka mun tay sakit mo. Ay na, di nakman isuro si ka, darmo. Bigbigatin nakman nga tan. Palpalagipan ka laeng di na bakit? Mala, in ka nga rode. Ngam na aganat kawan. Nagsapa kamot arin mo, Ardina. Papanam, balasang ko. Inak man makisarabo iti gayem ko anag gapo iti abroad nana. Kalpasan na, mapanak to pa yan iti palengke. Ta sigurado nga ikanak lakit di iti kwarta da iti a friend ko. Ha? Imbag man, taadagayam mo anagapo iti abroad. Awang gayam, di mo't nakunam amapan ka pa iti palengke. Mabalin ka di ti agpawit, balasang ko. Ha? Sure, nana. Uray ka na yun kayo nga agpaw itunggal rumwara. Mayat lata. Mayat launay. Ay na, agyaman akno kasta. Mabait lang nga rod. Tamaban ko alaan ti igatang mo, iti ipawit ko amasida. Take your time, Nana Veron. I'll be waiting. Tatang, mabisina kon. Awan pa'y ka din ni nanang. Aguray kalabitan anak ko. Tadanda ni maluton to'y si Dainta. Ken, anya kumangay no awan pa'y ninanang mo. Ket saan namat nga intugot dagito'y kaldero kas kada kaserola. Apay, kusina ayan ni nanang mo. Anya kay matan tatang. Damdamagak laang mat. Ngam kumpurmi matan ti sungsumbat yan. Si Kamat Carmina. Saan mo talaga ang muti maangaw anya anak ko? Kun naklaeng dayjay. Anya ka di. Mala, agi na nakakit din tanay. Malutluton ti sidaan. Mangantanton adagos no maluto daytoy anak ko. Daw manay, anong tinao dito palengke. Ay, agkita man iti mapalingkwa tulungan ka lagi ti ginatgatang da. Isupay ba, may nayon tingkam-kam. Ha? May manang di na ti masama ka. Nagado ti kargana. Ay man, manang di na. Amangan no, kaya't mo tulungan ka kadagi ti awi mau. Ay, bakas asupaw. Ha? Ay, anya kamatin po tutoy. Si kamagayam. Nya kamuti manang di na. Abay, agrupo-rupa kaya mo. Abakas, that hurts you na. Ah? Ay na, pasensya ka na. Si kama nga may mangkigkigtut ka. Oh, apay nga da ka dito bututoy. Di mo kunaan nga agtrab-trabaho ka dito palengkay. Ay, kawang mo'y daris naman, hindi na. Way, tultulo nga, dagiti ado ti pinalingki na. Gano manutitid da kanya kay, may alatan na. At least, adayin kamkaw. Mayat man ta napanunot mo dayta. Maalaman nga raw, pakibagkat man nga raw dagito yung pinalingkay. Tani, madagsinanak launa yun. Sapay nagadayo dito iti paradahan ti tricycle. Sana bale, taikan kanto iti tangdan mo, bututoy. Ay na, agyaman naman ang arigla daw. Nana Brown! Adto yung diyem pagatang yaw. Nana, adda kayo ka diti tabalayaw. Ay na, pasensya kan ha. Madama ngamin nga agkup-kupinak iti linabaak. Naghatang mo ka di amin, balasang ko. Una na. Oh, atoy. 2 kilo a karnit baka, 2 kilo a karnit manok, may 1 kilo a karnit baboy,
Talusupot apang pakbat. Ay na, agyaman adi na, balasang ko. Mala, kukwa mo no ada ti Bariana. Pagpasahim mo ten no ada papanam. Ha? Ay, wala na. Uray ka na yun. Darmo, adda ako. Nay, nasaya at matadakan bakit? Gumusta mo dyan nakisarabuan bakit? Ah, ay na. Nasaya at maitlakay. Ay na, nagadutin pasarabo na kanyak ko naman. Adda ka perfume, lipstick, lotion, sabon, dilata, chocolates, kandulyar. Asus, Ay na, bak nang atalaga day je agayim ka. mayat ano kasta bakit? Kahit nakapalengke ka nga raod. Ay katuan na. Napan ko biit impasukat jay dolyar. Kalpasan na, napana kon ije palengke. Ayun gayam, nangal daw kayo kadain. Ayan nga, ni Carmina. Nalpas kamin bakit? Mabisin ngamin unay di anak ta. Katapaman analpas, napan adagos iti kaaruba. Ang mumutayin, ado ti kay ayam na. Iso asaan ang maibalbalay ni Carmina. Oy, Tata Naldong, amok ti sindayo. Ha? Kasanumat nga amaw, neneng. Tamakitak ngamin day ta green di tangipon nyo. Na- Apay, saan kay ka di nga agsidsida iti karne, tata? Pasig ka di abulbulong ti sidsidaan nyo. Ha? Amom, neneng. Na may mayat anat nating disidaan tayaw. Ngamiti karne. Malaksid ana imas, healthy pie. Apay, saan ka kadigag sidsida itinatang, neneng? Saan, tata? Kanayon to pa'y akarne ti sidaan mi. Kinapudno na. Saan laang amay may sa aputahe ti sidsidaan mi. Kasla kumaitay. Talo klase ti sindami. Adda ka rita a fried chicken. Lauya. Kan adobo a karne. Ah, Saan kami nga agsidsida iti bulbulong? Ew! Uri awan ti mangmangan, no awan ti naimas amasida, tata. aniya. Imububingan pa laang tayo. Ayam ay sauce. At dapang pangasnan. Ay apo aya. Nay, dumaya mo kamat kabsat. Apay, adda ka di parikot? Ay, kuwakabsat. Ambaw, adaman pang pangas di kakaisuna nga anak dadi na kendarmaw. Di Carmina tinagan na. Agasam, tapasig ka no akarne itisid sa daan da. Sana pa'y ko na. Nauray awan ka no timang bangan no natang tisidaan na. Ado siguro ti kwartada nga igatang da iti karne. Di na ba kay? In ka man na palingke. Tagumatang ka iti na ima sa masida. Kas kumaitian niya, lakay. Tay mantahong bakit? Nabayagan kahit ajak nakaraman iti kasjay. Ha? Ala, yig mo nga rin igatang ka, lakay. Tama pa na ko. Sa paakon, tapno fresh ti magatang ko at tahong. Alas 7 pa ilaang itibigat. Nga mapana kong iti palingke. May mayat matla ti masapa amapan ije palingke, tapres ko ti magatang. Hay, kuma, adamanen sumangbay agrasya itang agsapa. Ha? Ni matatanaldong ti masabat ka. Nay, adan sa papanam di na balasang ka. Ha? Ay, kasta nga rin tata. Mapanak ije palingke. Da kayo ngay tata, papanan nyo.
Kinapudno na, mapanak kumamit kumatang iti masida. Ay, mapan kamilagaya mi jay palengke. Agpawitak latan abalasang ka. No, adapan nakabalin na. Ay, katun na, tata. Sige, tata. Mabalin lata. Oh, anya ka diti pagatang yaw. Ay, tay kumaliyempo balasang ka. 5 kilaw. Kan 3 kilo asa kati manaw. Daytay manaw-awagan da iti Adidas. Aw, naibalasang ka. At iti igatang mao. Kanay, agyaman mananwag. Ay na, awan problema, tata. Di oray man kat kanayon kayo nga agpaw ay. Ne, apay da kita nakadado a karne, bakit? Di mo kunain. Aliwat mo. Ah, Imbis nga agsao-sao ka dita, yawatan naklatan iti plataw, takisayak da ito liempo kun Adidas nga impagatang ni Tata Naldong. Darasang! anya? Ay sus, bakit? Isardeng mo ka din day tangar aramidem. Inton kuan, maamuan dati kas tanga style mo. Abay, saan ka kadi ay amabain? Ay na, nagadukot sa umom. Siyak man laang ti mangala. Ala, agpaigid ka man. Di mo amo ti dumiskarte iti panagbiag. Bakit? Saan apan ang diskarte ti kasta tapanang loko iti pada at tao day ta? Isardeng mo kumamot den ati kasta, amangan no pagbabawyam tulaang iti udi na bakit? Oho, kasta ti bagbagam kat agsidakan tumulaan. Ah. Style mo mat, darmo, bulaw. Ha? Kapsat Veron, awan ka diti madmadlaw mo. No kasta nga agpawit ka kinidi na sa jepalengke. Aha. Kwa, kaslawan mo't kabsat. Apay aya? Ay, kuha na main. Iti nagpawitak kan kuha na. Kurang-kurang madyakar ni aginatang na. Angam, jakpay kami nakasarita. So, jakpay siguradaw. Nasaysaya at mutlaang no kasaritam iti personal. Iti kasta, malawlawagan ti amin. Narigat mo't no basta agpabasol kay latan. Damagam kan kwa na impag. No apay ako rang jay karne nga impagatang mo. Nanang, kaya't kuman mo tinalinta ang mais. Nakitak ngamin di kay ayam ko amang mangan iti mais. At dapat ti burger na Kaya't kuman kumamot ti kasday nanang. Ay, agtal na ka man si Kakarmina. Sumrumang nga tanti kinaman nagapal mo. Alamot din nanang. Please. Kaya't kumo tinalinta ang mais. Agtal na ka kunanay. Kaya mo, takudutan ka. Di na, anya ka di tayo aya. Apay abugbog kawam ti anak ta. Carmina anak, apay. Anya ka di ti pagkaskastam. Kaya't ko tinalinta ang mais, tatang. Ngam saan nakmat kayat nga igatangan ni nanang. Kasano ko mga igatangan ka, kat ijay pa'y palingki ti paggatangan itinaling tamais. Ay, buwisit ki di day tamais. Ay, si Kakarmina, teenager kan, ngamkas ka pa'y 5 ti taon nang agpampanunot. Malaos to daytan. Malaikan ka iti kwarta bagay. Tain ka gumatang iti mais. Tay saan pa'y analuto ti gatangam tasyakton ti manglingta. Gumatang kan tumatan iti sidaan tayo akarnet baka. Tay para imbaligtad Maala bakit? Inkan. Nagatang kun tay pagmurmuryutan ni Carmina ang mais. Kastamot tay 3 kilo adipig asaba apagatang ni Manang Tala. Ay, kisayak tuman day to yun. Mangiprito aktuman kita. Manmat dita midsection. Tagatangot jay karni ti baka apagatang nila kay ka.
ken kastamot ten ti ikan. Karnit manok, ken karnit baboy, apagatang danana viron, ken tatanal daw. Ay sus, agumaak manen iti karnit. Ay wud, adda ko'y merienda ko nga impagatang ni Sulay. Para kano iti anak na. Kisayak tuman da jayon. Kanapyalain apang ramanan mo't ani Carmina. Ay, nagmayat at talaga ti kasto. Tangdanan daklang arudo. Kisayak pa'y dagito'y pagatang da. Oh, saan ka pa? Kay di na lang yan. Nay, si kamot kapsat beraon. Papanam, kaday, ting hatal daw. Inak man di tabalay da Dina. Agasam, kinilok na gito impagatang ko. Kat naambak akurang-kurang magayam. Aniya, ay, kano'y jamot ti papanak. Mala agkuyugtan amapan kapsat. Dina! Dina! Luktan da ito daw, tagsasarita tayo. Nay, da kayo matgayam na naviron. Tatanal tong, anya ka diti maipaimi ka da kayo. Ay na, ayan tay na switik nga sa wamdarmaw. Parwarman, tagririn ni sot tayaw. Ha? Apa yun tata? At da ka di basol ni Dina ka da kayo? Kasano? Kurang-kurang taginatang nasi daan may. Namok la kumaakas tati ugali na. Jak la kuma nagpagpagatang kengkuanan. Hoy, nanabron, tantanang man mo ti panagsasaw. Anyat panagkunkunam kanya, sweetie? Ha, tapno amuyaw. Nanabiraon, kan tatanal daw. Ado ti kwartaming da kayo. Iso asaanan amasapol nga agsweetie kakpay. Tapno la makaraman kami itinaimas. Babay nyo, da kayo lang arudan, tinagkid daw iti pabor, da kay pa'y tinatangsik. Ala, pumanaw kayo dito yan! Manang Dinang! Manang Dinang! Ay, bakit anal alas? Ha? Anya ka matin bututoy. Kanayon naklakig kigtutin. Apay aya? Ay, sorry Manang. Kuang amay. At ako may pawit ko kada nanang no mabalin na. Pag-awit kayo kaday. Ah? Ay, kat mabalin lata. Sige, yag mo nga rudin, tani. Aldawon, agluto akpay ngaming. Daytaw, Manang. Karni dayta. Nagtataba. Pakibagamtaw kini nanang. Ay, sus, mudtoy nga rudin. Sige, tayo na kaw. Na, sinabso na mo ilatan tiyo. Hindi na pwede nang mo. Di ba baka amay. Una mo dati. Ay, tawaga man lang ni nanang ay. Nay, nagbanglo mo talot lutuan mo bakit? Sitsaron sa mo dayta. Wala kay. Naglaing at talaga at dumiskarte to asawam. Mana, ayabamon ni Carmina, tamangan tayo. Adumanon aklasa ito'y sidaan tayo. Ilo nanang. Naalayo ka di impawit ko kani Manang Dina. Tay ka di tabtabang ay bugbog kao, akanan dagito'y baboy mau. Ay wuna nakaw, naalakaon. May na inya gitay. Agam nagbasya mo day. Kunak man no 5 kilaw tay impadawat day tatindera di tapalingkay. Kasla tal-talo kilo laang mo day anakaw. Ha? Ay, kano 5 kilo na yan nanang. Sige, nagawid ang malangay. Itong malang. Lakay! Lakay!
sakit ti tiyan ko. Ay na, Jackson, mas maalan ti sakit na. Anay. Ay na, uray siya bakit? Maulawak sa apay kitin. Ay na, kasano na ito yan? Ay, Carmina, ayan mau, umay ka man dito yan akaw. Nanang! Tatang! Anay ko! Nagsakit unay na ito tiyan ko! Anay! Jakayan! Karuba! Tulungan na kami, pang-aasiyaw. Ipanda kami kumay sa ospital. Anay ko. Nakapuot kay magaya pag manang din Manong Darmaw. Ang ni Carmina unconscious pa ilaing. Kapwede pa nakapuison na. Ay na, imbag lakit din tayo may kayo. Dadaol mo't gayam jay karne ngayon saron mo. Di nabalasan ko. Bag nga raw, itaray na kayo adagos dito ospital. Tano saan ang mga nunatay kayaon? Di nakto mga mindangdang ganit agsasawa pa ilang. Manang di na. Kini pabugbog ko kumakanan dagi jay babay ko na jay. Tadadahil ka ngaron dagi jay. Agsasawak pa ilang amin. Karinabso mo mga dagos. At saka pimanaw. Mana. Di na bakit? Agserbi mo siguro nga adal ken ka daytoy. Ket sapay la kuma, taisardeng munti pa nagtingi-tingim kadagiti ipagpagatang daken ka bakit? Ay na, wala kay. Saan kun tunol ulitin? Kat pakawanan da ko mana na veraon. Tatanaldong kan bututoy. Ikari, kagbalbaliw ako. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Lucky Din! Insurat ni Mary White. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Lucky Din! Kaskala na nga pakitiluto paray. Bilibaking ka. Na, apay anak ko namday ta paray. Nagpintas lata ni misis mo paray. Nagsiksay, nagpudaw. Kasla artista. Wow. Nangabakak at talaga itiluto paray. Iso nga ron nga ging gaita. Mas dawak pa ilang paray. Ha? Apay mo tamas daw ka? Mas dawak tapay akinayat na ka ni misis mo. Kahit saan ka mo't agwapo paray. Oy! Luko ka paray. Aging gaita. Question mo pa ila dayta. Binutbuteng mo sa amay ni misis mo paray. Saan? Wano saan, linao kami ti tagiroot, wano gayuma, yin inumun na adyaws. Diyan ngay kunada pang paamaw, paray. Nagsilang manday ta buok mo, mare. Karebreban ko, mare. Imbag man ta dalat ta kwarta mapagpapintas mo. Nilakay ko at imang mangtag. Siguro, dakkel ti sweldo nila kay mo niya. At damot basit, Takita ang mandagita ko kom, nakamanicure kan pedicure ko naman. Kat, narigat mo't ano baybay am tibagim, tabumakot kan pumangit ka. Isukat na kanila kay mo. Ayun, mare. Ado, ti kasta ita apanawan. Dagiti lo siyang ama ko na, panpanawan, dagiti lalakay da. Ditay ka pa, asagaysay dita. Maurot tulakat amin abuok maun. Ay nalakay, kaparpareban ko. Anya, nagpariban ka manain? Tapno na
Mapapintas kan sexy aday ito nga asawam. Ay, inikan ka iti kwarta apag palingkim. Pinagpareban ko lakay. Diintad ko nga pagbayad mo iti kuryentay. Pinagpatatumot iti kiday mo. Ita, diintad ko pinagpalingkim. Pinagpariban mo. Kay kanakmanan iti pagpalingke. Ay, unay kamot tayo namin. Puro mo't pagpapintas mo, tigas gastusa mo. Api nga gungot ka ngay. Kaya marwam kamot tayo. Anyat si daintay nga ita. Mangted ka nga rod iti igatang ko. Ustom. Ay, makaungot ka talaga, nay. Nagbanikas ka matan lakay. Papintas ka la, papintasin. Agam, mabisinan tayo magayam. Apay, di mo kaya't ayaan na pintas ti asawam. Di oray ka, pangit ka. Basta di tayo maawanan iti makan di ta kusina. Kaya mabayadan tayo ti kuryente. Anya ti pizza itan paray? Pizza 9 ta paray. Ay, mabayag pa nga ro ti sweldo. Kasi swildom la iti kinsinas paray. Padpadaanam manan ti sumarno a swildown. Ay mabayag pa mo ta. Sweldo ko man. Awang kwarta ka. Awan kwarta mon. Sapay awisen ka pay ko mama panaginom paray. Awanan, inyawat ko amin kanibakit. Apay ado ti binayadan na. Pinagpariban na ki di ah. Anya, pinagpariban na di swildom. Amen. Damat baryana, 5 pisos. Ay unay nagkasangan ngay paray. Awang pa'y allowance kong paray. Ay, nagriga dayta na parikot mo paray. Sapay mabayag pa iti sweldo. Kasanukan ngay ngagbiag. Apay nga ita agkukulot mo tanday ta imparimban mo abok mo. Kasapulan ngamin nga isublik ijay parlor para ijay treatment na. Kat isublim ah. Nagninamot. Sangaribo ka no. Nagrigat nga ti maintenance iti kasta abuok. Isu asyak, an-anusak ti kulot abuok ko. Aywan gayam. Anya ti urayam di ti ruhar mare. Jay man Bombay, mare, agbayad ka iti utang ko. Jay Bombay anatayag natundiris ti agong na. Wen, mare. Ibagam man tapautangan nakman. An-ano mo ti kwarta? Adamot pangusarak ah. Kat urayan ta ah, mano aya, ti utangam. Kayo magkaibigan? Oo, kaibigan ko yan. Kaya pautangin mo na. Ano pangalan niya? Maming ang pangalan ko. Mami? Ha! Maganda. Maming, hindi mami. Magaling magbayad yan. Kaya bigyan mo na. Kailan ba niya kailangan? Ngayon na. Kailangan ko, ngayon na. Mabilis. Kaya ikaw dapat mabilis din bayad, ah? Oo, bibilisan ko ang magbayad. Aglot-luto ako, lakay. Isumulagay mga dak pa lang injerwar kat maangot ka nga damalutluto ang naimas na masida. Kan, lakay, kita umot day to'y buok ko ah. Na. Mariban-banan? Kwartak ti pinagpariban ko, lakay. Ay, kunak mo Jeswil daw. Ang aguri ka man? Apay nangalam ti kwartam? Ay, kat diskartek matan ah. Agun online selling kanya. Ah? Ay, uwan lakay. Online selling. Naglaingan nilakay ko. Amuklatan ata iso ti uso ita. Uwan lakay. Nakasursuro ka matayin. Amu mo natulungan ti asawa. Ah? Apay, papanam kumare. Ijay ili, mare. Nag-text nga min jay gayam ko apang alalak iti alahas. Alahas ko nam? Wan, mapanak man mangala iti kwintas kan singsing. Ay na, kaya't kumati maadaan iti alahas, mare.
Mabalin ka di ti sumurot. Anya ngay nga alahas ti kayat mo. Ay kadjay complete seten Ang ti problema, awan pa'y mat kwartak ita. Utang daytoy mare. Ay, utang? Ay, sige mare, umayak mat nga ruday. Taray, nakita ko may jimpos ni bakit mo, iyepis ba? Ngay, anyat impos na paray. Di alahas. Ay no, nagpupuskol lagi nga alahas nan. Adulat tati kwarta ni misis mo, paray. Ay, agun online selling kami ng paray. Ay, sumot lagayam Amo na matayin ti dumiskarte. Isugayam mamagatang na amin ay nakikayat na. Nagswerte ka talaga, paray. Tultulungan na ka ti asawam. Sapay nagpintas pa eh. Nagsapamutan nga may agsingir daytoy abumbay. Hello? Ako, singil na. Oo, ito ang bayad ko. Ikaw si pagbayad. Yung kaibigan mo di pa bayad. Ha? Sinong kaibigan ko? Si Maming. Ay, puntahan mo sa bahay nila. Oh, lagi naman siya wala. Punta ka ngayon sa bahay nila. Nandun siya. Sigurado ka Oo, nakita ko siya kanina. Punta ka na at singilin mo. Subwan ka na kay. Tapno di mo ibagbaga asaan ka alabs. Nagmayatin no, da asawa na pintas. Ako na muna. Ne, ano si Marding ang motor iti sangwanan ti balay Jay Bombay! Umay mo editoy. Abay, asino ti nakautang kan kwa na? Aglamangak lakay. Di mo ibagbaga nga da ka. Paglamangam ngay. Basta ibagam nga awana. Hello sir. Bakit? Ako singil kay Mami. Ano? Sino sisingilin mo? Si Mami. Anong mami? Asawa ko yan Basta si Mami. Maming bakit? Umay nakakanusingiran dato'y Bombay. Mami, ikaw bayad na. Di ka pa nagbabayad eh. Ito, mami mami. Mami! Oh, Mami ko! Magbayad ka na. Di ka sumardeng a Bombay Bakit ako suntok mo? Ano kasalanan ko sa'yo? Singil ko lang naman, Mami ko Di ka pala sumardeng ni pagkabibawag nita subsubman a Bombay. Apay adinanog mo Jay Bombay. Kasano ajak danugan? Kat makaungutak tayo ayaban na ka iti mamay. Mami nakakanaw. Nungay agreklamo day jay. Didakdakkel a perwisyo. Basol mo Nagkunakin ka nga umutang-utang ka iti Bombay. Kat dinakmat gayam ikan iti kwartak. Kunak dis-diskarte ka iti online. Tagayam imutang ka. Day tamat ti uso italakay. Utang. Deta suot mo nga lahas. Nangalam. Damagam pa'y laang mo't. Ay, di mo kunain nga utang mo. Dahil mami. Uray gayam umay kalaang gumatang iti sangkapit ing alaya dito'y kantina. Suot mo taday tawan set nga alahas mo, mare. An-anwak ngay no jak isuot mare. Uray adayoak, madlaw kulat taday ta sumilang-sumilap nga alahas mo. Ay na, karkaron no mainitan mare. Talaga nga agsilap-silap da. Aywan gayam, mare.
Adaman la damagakan ka. Anya dayta? Nabayadam ka din dagita nga alahas. Ay, saan pa'y? Kaano ngay abayadan? No addan ton kwarta ka. Kat, napaunaam ka din? Ay na, saan pa'y? Ay, kat kaano ngay garod apaunaan? No addan kwarta mare. Ay na, agbayad ka tasyak tinanggaran torkan ka. Mangpirdi ka mo't itinagan no saan ka nga agbayad? Agbayad akto. Saan ka kadi amadanagan? Maming! Maming! Sa dinong tinapanam? Hoy! Addaak dito yung unag ti cabinet. Abay, anyang aramidem dita. Adda ilimlim mga. Adda babaya mang birbiro kun kay Jarwar. Ibaga mga awanak. Imbagak nga da ka. Ha? Ay na, awanak nga rood. Ay na, inutang mo gayam kan kwa na dagita alas asuot mo Apay, agsing-singiran. Kahit, anya pa ngay? Nagbit mo't ngagsingiran. Kino nagbayag ka nung inalam dagitan. Kalpasan ang maalam. Saan ka kanon na nagpakpakita? Saan mo pa'y kanon asungsong batan ti awag na? Kuna na dayta? No di ka kanon makisarita nga agbayad, ay idarom na ka. Kuna naman ang dayta? Ay nalakay, mangbutbuteng kadilaang dayjay. Saan ka amamatpati kan kwa na? Kunak nga idarom yung latan. Ipabalo diyo. Kunak ka. Na, apay kasta ti sa umay. Kasla sa anak nga asawa. Hoy, isardeng mo man ti agutang-utang si kamameng. No agutang kalata. Makaamu ka itibiyag mo. No ipabalod da ka. Paray, kapay nga nakita man ni Kumari Mamay. Ngaglak-lako iti merienda, iya eskwelahan paray. Ay, kasapulan nga agla, kautap na mabayadan na nagiti utang na paray. Utang na. Apay, ada utang na. Atidog nga istorya paray. Istorya mo na, paray. Saan nga ro din ta atidog? Di sa mo lakayat ama mamay. Kurang nga ro ti agmalam no istorya Umay mananjay Bombay madamdama, mare. Manghala ka iti kwarta? Saan pa'y laang mare? Agungot nilakay ko. Anya lakit din aya. Mabutang ka nga agutang? Kat pa'y balod nak nilakay ko. Kasano ko maajak mabutang? Kat, mangala ka pa iti alahas? No saan aparakan ka, para ka nagiti anak mo. Ay nabay ang pailaang dagita nga ala-alahas mare. Jak ka sa pulan dagita ita. Napanak nga minangala iti aritos para iti balasang ko. Kat imbaga jay kumarek, anakabayad ka mo't gayaman. Iso amabalin ka manin ang mangala. Ay, paspay laang mare. Nagrigat ti agbayan. Ken nagrigat ti aglemmelemmeng kadagiti nakautangan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, Anya Laki Deng. Insurat ni Jan M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki Deng. Naimbag nga agsapa, mare. Nagsapa ka mo tan, arimwar. Nembag ngagsapa mat mare. Wan, tainak man ijay ayandama ng Madison. Adda nga minadamag ko kay. Anya ngay dayta, maipapanitian niya. Jay ayuda nga aga po ijay munisipyo, Marge. Siyempre, padasan tayo mat barang mailista tinagan tayo. I doubt no mairaman tayo. Sige ingka na tapadasan.
There's no harm in trying. Ako na dangarot. Oh, si Kamat Mainet. Anya ti maipaay ko, ading ko. Ay, kwa ngamin manang. Nadamag ko ang adda ayuda nga agga po ije munisipyo. Kat i-request ko kuma. Ano mabalin ang mailistang mat dagiti na. Idi ngamin napalpalabas nga ayuda. Kat saan kami ang nairaman manang. Kasta ka de. Ay bayam, takasaritak ni Kapitana. Oo, nagpaisaw. Awan at talaga tinagan nyo ije. Nung sana bale. Sales to kakman ni Kapitana. Ay na, agyaman ak no kasta manang. Sino manan tinagpuor, namin anon nga imbagak amay parit ti agpuor, ngam sige dalata sige, ay buisit at talaga dagito'y atat tao. Sandak apulos apat patyan, agoray ka man, i-report ko man ida iti BFP, tamamulta dalakot nga rod. Ha? Nay, apay ngay agong ungot ka. Saan ka kadi unay nga agpungpungtot? Tapno saan ka abumakit adagos? Kasano ajak agpungtot, kat nakasuksoker dagiti kapurukan. Naibaga lang nga roden ide, amay parit agpuor, ngam saan dakla tapat pa tiyan. Ay na! No saan mula akaanakan dagitay, in-report ko idan. Saan kumot ida ka anakan? Nilakay Aramidam latati kayat mo. Awan bibiyang ko kadagita at tao. I-report mo kay Den. Anya? Ne, kagawad Jonathan. Nakitak mo't dagi taga BFP. Adda ka di manin na i-report. Wen, di kasinsin ni Ira, nagpuurda kami. Saan mo da plastik dagiti pinuuran na. Nakitak ngamin sakbay asinidyan na. Ay nasayang manan dya multada. Iso kumapay nga igatang da iti sidaan da. Hay, ti kunayukit di kagawad. Managing bubukod at talaga ta kapitana yung. Nukat adda makita na, when numadlaw na amadi, agi-report adagos. Sapay permi ti kinatangsit na no kontraam. Ay na, eleksyon lakuman, tamasukatanan. Basit laangan kagawan. Talaga ang madurag ko day ta babae. Basit la talaga. Makapasuro na talaga dayjay a Kapitana Ligaya. Agasam, napanakit din in report ni Kasinsin Count. Nakita nga rod itay mare. Talaga asulitin na ti kinakapitana na. Tabas taad da saan na amagustuhan, i-report na. Ha? Kaanon to nga tanga agpulo day tatao? Ay namare, saan to nga agpulo dayjay, aging ka nga awan timang laban kun kwa na. Ayaw na niya. Mangsapul tayo mangkit day, ti ilaban tayo kankwana, tapno masukatanan. Saan ka di nga ado ti gumurgura kankwana? Adon ang agpaiso. Ngam na dumtang ti panagpili. Ibutos danto matlaang. Sa danto ko na, jakla ko maimbubutosan. Nagdakas mo't gayan ti ugali na. Ay naya, ugali ti tattao. Saan ang maaw-awatan? Apay nga awan manan ni kagawad Jonathan. Saan ka di nga impakamok nga adda maangay amiting itangal daw? Napanim pa check up ni bakit na, Kapitana. Nalipatan nyo ka din. Adda ayamat impakpakada na. Talaga kit di nga awan respeto na kanyak dayjay. Tagabsent latan no kay kayat na. Isupay pagsasawam tuman. Into no may agduty, salang maaggagat no panagsuswildong. Nagalas agalad. Ay na, nagmayat man dyan na panan medical man.
Nagado ti kargaje food pack nga intada. Ay na, taltalak mo pa'y. Ngamno da kami, awan lata. Siyempre mata, sikan ati kapsat ti kapitana. Kanayon nga dayod ako naman. Ay na, nagmaya tabiyag. Anya lakit di mo't ti pangasmon, Samuel. Ti kunam kit day, bukbukudan nyo la akanayon no adda sumangbay agrasya. Imbes a para barangay, para kabagyan mo ni kapitana. Ho! Unfair at talaga! O, apay mo't anagatidog ta subsub mo, mainet. Kaslamot lang masiluwanan, gabo iti pirme pa nagwisuot mo. Hay! Masurunak ngamin iti dayja a Samuel, manang. Agasam, taipalastog na pa'y anakaawat kano iti food pack iti kalman. Ha? Di ko na siguro saan amaamuan ti kaadwan. Nga iso ti number 1 no kastangad da maiwaras. At akasano, kabsat nga rod ni kapitana. Ay na, imbes amabain, awan, bad trip. Isuman, gapo mo ta isuda ti adda iti turay, kat aramidon na mutlatan ti kay kayat dan. Imbagak mo't kinimanang ligaya, nga isurat na tinagan niyaw. Amjak man mo, puro akot inununa na dagijay kakaanakan na, kakabsat nan. Kanayon mo't akasta. Ay na, naku namon manang, idi pandemya, idi agited da iti cash assistance. Ay na, inununa naman dagiti kakabagyan na. Kasla isudala ang tinaapektaran iti pandemya. Oray to pa'y awan dito'y barangay tayo. Kat addanagan da. Agasam ngay dayta. Kastay na kunakon, kapitana nga raw, at mabalin na ang aramidan ti anyaman akayat na nga aramidan. Husto man no saan. Apay manang Madison, saan mo ka di ama iturod at tubngaran dagiti mading aramid na? Aniya? Oy mare, kitaom ka di daytoy. Ha? Nimot Uncle Jaime dayjay, mare, napartagsamot bayat nga agronronda. Kasano nga rod no adati agtatakaw, wano man agdakdakas. Kasano na nga rod amatiliw no kasta nga agdiwar-diwar. Gapo man taka-close na ni kapitana akot aramidan naman ti kay kayatnan. Ay naku namon mare, kano rin nabii anabartek da. Kadwada da Uncle Istong ken ni Manong Bagsang. Agsyat da pa'y nga umuna, sakbay nga grundada. Naturod da ta saan mo't ngamin nga ungtan ni kapitana ida. Angam no normal lang nga bumarangay ti agwalang-walang anak kainom, dagos da tiliwan. Abusado at tao. Launay mare. Samuel ading ko, isaganam tay identification card mo, tada umay agitad iti tulong inton bigat. Ingkabat bagaan dagitay kakasinsin tayo, kandama ng Vanji, Gary, Joel, kan Madeline akakabsat ta, tade makumikumak dito'y barangay hall. Madagdagos man ang kuha kapitana. Ay na, nagmayat lagi din di kastoy aya. Ayuda manan. Samuel, partakam de agkut-kute. Darasam, tama nga numadamag manan dagitay nasusukir at tao. Apay na gito'y tugtugaw anak kasimpa dito'y kapitana. Adda umay daitad nga ayuda. Apay nga rin na diyo yung pagpakaam mo, kapitana. Apay naskan pay aya. Asino kada taadwa ti kapitan? Sikawan no siyak. Ha! Lumastog kamatan na kagawad. Kahit asinong aron ti may kaniti ayuda, kapitana. No saan kamat anang ibaon iti agilista? Ay, saan ka man nga ginlalaing Jonathan? Siyak lang ti addakarbangan na nga agpili. Ta siyak nga rod ti kapitana. Mawatam, Auntie Madison,
Apay anagadaw mo ti tao dito barangay hall. Ita ka diti General Assembly? Ha? Saan pa'y mat kaanakan? Kan may sa, awan mo ti impakaamo ni Kapitana nga dati event ita. Mapan kay ngamin ijay aanti tapno makita yo. At dapat ijay damanong Samuel, kan dagiti kakabsat na. Agraman dagiti kakaanakan na, kumpleto dan samot nga may nga pamilya ijayan. Aniya, malangarod, mapanak man ijay. Bantayan pa'y nga rod, dagiti kakasinsin mo tane. Awan pa'y ni uncle mo. Uwan, auntie. Oh, ada ka mat, Madison. Saan ka mat nga officer of the day ita? Apay nga da ka dito eh. Si Kamat, imayak tanadamag ko nga ado kanu ti tao dito barangay hall. Apay, anya ti aramid dito aya. Ada nagiwaras iti ayuda. Agam kas makita mat, nakapanaw dan. Nalpas dan ang nagibunong. Aniya, kat, asino nga'y tinaikan? As usual, dagiti kakabsat kan kakanakaka. Alangan mat nga ikakpay ti sabali. Ha, never. Kat, kasano mo dagiti daddo maabu marangay. Adun tuman ti saudan Awan bibiyang ko kadagita tattao. Orayon damata nga iso dati agturay, taramidan dan tumatami na kay kayat da. Aniya? Mare, inawagan nak itay je friend ko nga agtrab-trabaho iji dole. Kat amom, adda ka no ti maangay a cash for work intun umay alawas. Kat siya ti paglistaan da iti mabalin a sumali. Oh, wow, mayat man. Kat kasano nga ron ti basis mo dita? Uy mare, saan mo atultuladan ni Kapitana Ligaya Amangan mo't no kabagyam laeng ti listam dita. Oy, saanan niya? Kastoy latan mare. Mangilista aklat tamot ti may sa anagan ti kapamilyana. Iti kasta, matulungan tayo mat ti pamilyana. Anyat makuna mare. Approve mare. Si kalako man ti Kapitana. Saan kat ani Kapitana Ligaya? Anya, loko ka talaga mare. Tila sa sawam. Alangarod, kakabsat, nailista akong dagiti nagnagan nyo. Tilangan aramidan nyo, kating kayo agparamid iti Certificate of Indigency iti Barangay Hall. Gan mga lakay motan iti Barangay Clearance yo. Malaksid ngamin iti ID, kat dagita ti masapul tayo. Manang ko, Kapitana. Ada na damag ko. Oh, anyaman da itan, Samuel. Ibagam ada Agosta ni. Ado pa'y tar aramida. Agdudupong mo dagiti taga-purok uno, inay. Ah, iti anya aga po. Nakitam ka di ijay ni Madison. Saan? Nila ang Miss Beautiful ti adda itay jay ang magisarsarita ka dagiti tattao. Aywan, saan lagaya man taga-purok uno ti adda ijay? Kasla amin mata ka baranggayan tayo kadda ijay. Kasanon nga imanang Kapitana. Kasta ka di. Agoray ka man tawagak ni Madison. Saan kami pa'y ngamin kat ang nagsarsarita? Ay sige, manang ko Kapitana. Mariklik na kapag sayatan ti pagsasaritaan da ijay kay. Narigatan, ang mga numaudi tayo, manang ko Kapitana. Nyamot ni Kapitana. Ado ti ipapaaramid na. Agkapi-kapitana pa'y langam di na magkabaulan nga aramidan amin ti reports na. Madison, nadamag kumot anagado kano ti tattaw di tapurokyo. Apay, anya ti pagmimitingan nyo, try duran daksamutan. Ala, apay ko mga aramidan miti kasta. Kat loyal kami mat kada kayaw. Di kaya gar-aramid, Madison. Madamag ko lang nga dasabalya pang panggapan nyo kontra kanyak. Ha, makita yo. Aniya? Engka iti ayan ni Ira akanakam. Tamwam na niya tinaramid da, mawatam.
Wan, inakon. Ayra, adda ka de. Umayak man ka na kan. Oh, Auntie Madison. Adda kayo mat. Apay auntie. Anya ti maipaay ko kada kayo. Kinapudno na. Imbaonak ni Kapitana. Naamuan na kanu ngamen nga ado ti tattao dito balayaw. Anya ka iti aramidon dagiti tattao dito'y kaanakan. Kwa? Imay da nagpalista para iti cash for work, auntie. Cash for work? Apay asika ti imayanda. Saan ka di nga ijay kumain ni Kapitana? Oy Ayra saan mo akong kontraan ni Kapitana kaanakan? Ammumad adakas da ijay no makapungtot. Ha? Ne, awan mo ti dakas nga aramidag, auntie. Kan maysa, saan ko akabutang ni Kapitana? Apay, nalipatam ka di ti inaramid na iti pamilyami, auntie. Idi ginastos na ti abuloy para kumakininanang. Diyak pa'y nalipatan dayjay, auntie. Isu asaan nga aglas-tulastog dayjay a Kapitana. Taamok ti bangsit na. Aniya? Iti anyaga po, ngadda kayo dito yung barangay hall. Umay kami kumamangala iti Certificate of Indigency, Kapitana. Tanya kumarason nga ikan kayo, aber. Masapul mi nga mingkap. Para iti cash for work. Cash for work. Apay ajak na amamuan ti may papaniti dayta. Asino tinagpalistahan nyo, tadi na pa imbagbaga kanya. Nagawan kat abaynan. Naimbag abigat mo, Kapitana. Siyak tinaglista itinaganda para iti cash for work. Iso ano mabalin? Ikanyo kumamot ida. Tama sa puldakat nga rod. Si kagayam ti agin lalaing, Ayra. Apay, anya kumati posisyon mo dito'y barangay, tapno makibibiyang ka kadagita abanag, agraraman kamat. Anya? Ne, apay niya kastamot ang ti ibagbagayo, Kapitana. Awan mo ti amok adakas nga inaramid ko anya. Kan maysa, sa pasap ti inaramid ko apa nangilista. Saan akas ladag iti daduma, nga una ang dalaang ti kabagyanda. Paspasagidan na ka de. Ti makunakla ang Kapitana, no asino ti nagsili, iso ti magasangan. Bastos ka talaga. Pumadaw kayo amin ditoy. Kanjak to pulos mangtad iti certification adaw dawatin nyo. Kagawad Jonathan, dandanin ti eleksyon. Nag-file ka kadi iti Certificate of Candidacy? Aywan atin ko nalpasan. Aywan gaya man niya. Magagara na kudkad. Sapay ko ma, tamaabakan ni Kapitana Ligaya. Maring at dagasat tayo aadin ko. Think positive, kagawad. Manong ko, Kapitana. Mga bak ka pa'y nga tayong ton pa nagpipili? Alangan batasana din ko. Damag ko kat napigsa ka nun ni Kagawad Jonathan. Fake news data. Asino kumama ti mangayat kan kwa kat dayo lang matitoy. Madanaga na kamay, manang ko, Kapitana. Ay, agtala ka man si ka Samuel. Siyak ti mga bak. Siyak! Oy, Ayra, may net. Ibutos dakto Baka saan nyo nga isurat tinagan ko. No worries, auntie. Sika ti numero 1 ang kagawad ko. Uray siya, manang Madison. Ngamno ni Kapitana. Sorry lang. Saan ko nga ibutos? Ala, ikan nyo kumapay mat itimay sa agundaway. Anya ti amo tayo? No agbaliw ton. Ay, awan lat amok, auntie. Na ito lang nanti kasjay nga ugali na. Oh my God! Awanan! Naabakan!
Yes, thank you. Nasukatanan ti kapitan. Ay na, mare. Kasta unay tiragsak ko, tanaabakan ni Kapitana Ligaya. Awanan tay pagpangpangas na a kinakapitana na. Ay, true, mare. Ay na, sapay kumata sa anton nga unfair ti sumukat kan kwa na. Awanan na talaga. Saan na siya ti Kapitana? Ay, awan ton dagiti ayuda me, manang ko. Sayang. No sana ko ba nagbalin ama naging bubukod? Sigurado asyak pa'y lakumati Kapitana ita. Ay, awanan. Goodbye, barangay. Goodbye, ayuda. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay at pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Lucky Din. Insurat ni Mary White. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Lucky Din. Nay, si Kamot Gayam Panyang, anyat gatangaw. Sa anak agumatang nana. Ha? Adala ko maumay ko sa ludsudan, nana. Ha? Anya dayta. Idi ngamin na minsan nga aldaw, adda nakitak alalaki ang nakatambay ditoy. Ay na, naggwapo ngamin, nana. Makuryosak lang, no anya tinagan na. Sino alalaki ti bagbagam? Ninistor nga ta. Jay ka dinatayag ang nagwapo. Wala na. Ay, Nestor Gayam tinagan day, Jay. Wan, isuda tagtrab-trabaho ijay balay da kapitan. Kasta ka di, nana. Kaya't yung asawan, construction worker. Wan, jaklam mo no taga-ano da. Kasta? Ay, sige nana. Agyaman na, tanaibagam kanyak tinagan na. Nestor Gayam tinagan na. Maibagay launay tinagan na iti kinataar na. Nakitak idi na minsan nga aldaw ijay tersena ni bakit open. Ha? Anya day jay? Makan? Saan? Si Kakit Dimot. Adda nakitak agwapo. What? One friend. Ay na, nagwapo si ka. Si ka talaga. Dagiti nagugwapo lang ang lalaki ti sipsiputan. Si Kakit Dimot. Nagwapo nga rod. Ay na, masigurado ka magustuhan mo't dayjay no makitam. Kasla Daniel Padilla ti panagrupro pa na sika. Anya? Napan ko pa'y nga rod dinamag ni bakit openg no anya tinagan na. Ay, Nestor ka no. Ay na, sayit ka talaga. Nakitam lang nga gwapo, agpapansin ka man nan. Agiramang ka. Gayam Panyang, nagsapa ka mo dan? Papanam? Mapanak ijay ili, friend. Adaman mapan ko gatangon. Anya nga iti mapan mo gatangan? Inak gumatang iti lipstick. Anya? Pangusaram iti lipstick? Malamang, pag lipstick ko Oo na yan. Siguro, adamanin ipurpurmaam anya. Saan lang asiguro? Talagang adda. Ay na, nagwapo nga rod. Kasla Daniel Padilla. Anya? Asino nga'y mananday ta alalaki? Secret. Diyak kaya't nga ibagakan ka. Amangan noon na anak amang porma kan kwa na.
Masigurado nga gusto kan kaday jay, Nestor. Imay na pa'y nga rod dinamag no anya tinagan mo. Ha? Panyang tinagan day jay. Kasta ka din, nana. Sapay lang ko mga rod ta maranaak no umayak tumanan gumatang. Ay katwon awan dakas na. Balasang mat ni Panyang, kan kunamot abaro kapay. Uwin, nana. Awan pa'y asawa. Nasaya at no kasta. Amangan no si katikagasat day ja Panyang. Laki din no asino ti masabat ko, lampas-lampas ti lipstick na. Si kamod gayam Panyang. Da kayong matata, imbes nga ibagayo ang nakapimpintas, ngam kas nakit din ti bagbagayo. Kit pudno ba, nagsarming ka kumaa, sakbayari muar ka. Anya mo ti kasta langam. Apay, adamanin purpurmaam, takas na tilangam no rumwar ka. Aywan tata, adda talaga purpurmaa. Kasla Daniel Padilla ti rupa na. Anya? Iso ang mapanak ijay tirsena ni Bakit Openg. Mapan ko man i-display ti rupak ijay. Barang umay gumatang kat makita na. Anya? Ay, una yan day ta lipstick mo, si Panyang. Ha? Apay ka di, nana? Nagpintas ka di. Umapal kayo. Anya nga umapal nga ibagbagam. Naglipstick ka nga agpaisaw. Ngam lampas-lampas mo't di tabibig mo. Da kayo mo't, nana. Imbes nga ibagayo nga umapal kayo iti kinapintas na. Kastakit din ti bagbagayaw. Anya? Ala, agulimag kayo, nana. Nakababa inday tay bagbagayo. Ang mga noomayan ni Nestor dito'y kat mangag na ti bagbagayo. Anya? Ala, saan kayo nga agan anya-anya dita? Ti ko na, agulimag kayon. Naimbag nga oras mo, ading balasang. Kastamit kan ka, manong baro. Uwin gayam. Anya nga minin ti madaydayaw anagan mo, ading? Ha? Ay, Panyang tinagan ko. Kasta ka di. Nice meeting you, Panyang. Nestor mo tinagan ko. Kasta? Naku na ni Nana Openg. Balasang kapay ka no. Ha? Ay, uwin, pudno day na, balasang akpay. No kasta, mabali na ngagdaton ken ka, ading. Ha? Sure! Sure, Nestor! Ay na, agyaman aklaw na ading. Awanan yaman na. Kinuray saan ka pa'y anagdatdaton, itapay na ang aklonan kan. Anya? Sigurado ka? Wan, iso ang manipod ita, agayan ayatan. Himaya, daw may ko'y padamag kan kasuping. Ha? Anya manan? No pagsayatan, darasam, ibagamon. Sika talaga. Ibagamon ay nagbayagan. Amom, agayan ayat kaming kini Nestor. What? Wan, pudno ti imbaga. Agayan ayat kamin. Ibagbaga na nga agdaton kano kanya. Saan pa'y lang ang nagdatdaton? Inaklon ko na. Apay, kapoy. Ay na, unay day tante kinagaramping at musika, Panyang. Nanggigigil naman ako sa iyo, Panyang. Ti ko nang kiti, umapal ka lang amin. Anya? Siya kumapal? Diyak lapatsin ngagbayag kayo, anya. No kasano kapaspas na nagbalin na da kayo, isumit kapaspas no agbreak kayo.
Imay nga rod ije balay medical man. Kung naklaki din no, anya ti umay na ibaga. Ay na, umay nalagaya may padamag aduada ka nun iti dayja anestor. Anya? Kita man lang ti ugali na dayja a babae. Sayet at talaga. Amin na makita na agwapo. Pakitaan na iti motibo. Ti awanan bain. Katbay amon anya ngay nga ron. Isumot ti ugali na. Inton ko nagsangit-sangit tumanan no ibalik dayja a lalaki. Katbay saan na bale? Tay sumot ti masaktan. Saan mo't adata? Apaw, talaga mo nga impos mo pa iti Facebook nga gayan at kayo ni Tidadya Anestor, panyang. Ay, katuan Talual daw lang tinapalabas, manipod agayan ayat kayo. Ngam impos mon, kat kanayon mo pa nga imay day, ay agasang manday ta. Siyempre, ay ayatin mi titunggal maisa. Iso nga ipopos mi ada kami. Ay, awan lati amok. Kita mantikat niya, lita. 11 years da nga gayan ayat. Ngam nagwin na suwas dalat ta. Da kayon tulaki din. Hoy, bakla. Lawlawag akla nga. No tikat nyel kat awandan. Da kami kininestor kat forever. Understood? Da kami ti mangi panaknak iti kaadwan ti forever amakuna. Nga uray saan kami nga artista. Anya? Awan ti makapagsina kada kami kininestor ko naktumat. Panyang and Nestor forever. No ti Daniel Padilla ken Catherine Bernardo, ket Katniel, da kayo matapan niyang ken Nestor, panis. Anya? Ay, oray siya. Nakitak dagijay impopos ni Panyang a picture da iti dayja Nestor. Nabiit da pa'y anagam-am mo iti dayjay alalaki. 5 laang nga aldaw tinapalabas. Ngam impose nakit din. Kunam lalo tawon mo tan tinapalabas. Wan nga raw. Uray puutan nyo nana. Saan nga agbayag dagijay? Amangan no awan pa'y ti makabulan kat ag-breakdown. Kat makaamumatan Enton ko may tumanan dito itersenak ngagsangit-sangit takitaan na. Di na pa'y matinam-am mo jay tao. Gapula ang tagwapaw. Kat, iso mati ugali na. Iso amak ka mo mati na iti biyag na. Oh, itay pa'y aday ta cellphone mo tikit kita ama. Kikitag man dito impos ni Panyang a picture da iti dayja Anestor. Nakitak day ta na. Nag-commentak pa'y nga rod. Imbagak, asapay lakuma. Ta umabot damot iti 11 years. Akas lakat niyel. Ay, Jack lapat dyan. Ni Catherine Topay ang nakapimpintas in breakda. Ni Panyang tulaki din, nakaslabiraro ko. Anya? Ibagak to man gayam no masabat ko. Dilagbay nga gipupos iti kakastoy a picture. Ay na, in caption na pa Nestor Panyang, forever. Ay nagraraman ti danga. Oh, anya mo dagiti ipopos mo si kapan niyang. Oh, apay akas sa tilangam. Rumbang kumaan naragsak ka. Adda nga rod kaayan-ayat mo. Very proud ka pa'y amang ipopos iti social media. Ay, diyan ka mo na niya tiaramido, Elena. Anyat kayat mo asawan. Panag ko na, kada kayan ayat ni Nestor jay lugar na. Anya? Nadlaw ko nga minkan kwa na. Idi na minsan nag-date kami. At daw mawawag kan kwa na. Idi kwan, kinita nakpay nga umuna. Sana inidap di cellphone na. Kanamong ka di, babae ti wallpaper na. Panag ko na, iso day ti girlfriend na. Anya? Jak lakit di maklon na bilang tay break nak ni Nestor. Sapay ay ayat ko na yun Aguuyong kan samot tan panyang. Ay ayatak nga inka ibagbagamat. Nabiit kayo pa'y anagam-am mo ngamin. Ngam inaklon mo nga oray saan pa'y anagdaton. Ay agasam man day ta. Ay,
Ano ano i-break na ka? Ayan na di ko nang mauray awanan ti Katniel at adalat na forever yun, danga. Pasensya ka kuman pa niya. Saan ka gayam nga ayatin? Anya? Naibagak lang nga ayatin ka. Gapulang iti iliw ko iti girlfriend ko. Nga day jay lugar mi. Kun may sa, mabisinak lang idi. So naibagak king ka day jay. Awanan kay tibayin. Mabisin ka lang. Ngamsyak, kasta unay abustog ko idimbagak nga gayan ayatan. Unay ka, Nestor. Pasensya kan kunak manin. Lipatin nak, talipatin ka mo ten. Anya matanti kasta niya naramid mo, Nestor. Nabiit pa'y manipod na gamamuta. Nga mabit matgayam nga agwin na swasta. Panyang. Manipod na gamamuta nga ginggayta. 11 days talang. Anya ka magtan. Kas itinakunak itay. Pasensya kan. Gaputaawanan ti panagayat kukin ka. Nay, apay ngay, ngagsangsangit kamot ang magmag na, sigapan niya. Nay, ta sana sumumbat. Nagwin na swas kaming kini Nestor, tata. Ha? Manluloko matgayam tawanan bain. Hayunay kang panyang. Basol mo mutlang ano apay. Saan mo pa'y unay nga mamog itaw? Nga may ayatang kiday. Anya nga ita. Si kamaday, tagsangsagit akasta. Gun-gunam apanyang. Amom, sikapan niya. Makapalik ka. Amom lang nga ruden ang nag-break kaming kini Nestor. Ngam kastapay lang ang tibagbagam. Notikat niya kat 11 years. Na kayo mat ka ni Nestor. 11 days. Ay na, nagmayat man. Kano lang, inimbagam kada kami forever kayo ti Dayja Nestor. Ngam ni, nasurok lang ang makalawas. Nagwinaswas kayo. Ay, makapal kayo talaga. 11 days sa panagayat. Naimbat ay mabot pa iti 11 days anya. Nagbayag. Sana 7 days, tano 7 days, isang linggong pag-ibig ko, mapanya. Awan pa'y nasaya at naibagam si kabakla. Ha? Di tang kamanyangan. Ay, makapal. Gatpod naman, makapailag ka talaga. Day tati maganab mo. Gapula ang tanakita mga adalangana. Apo, nagpapansin ka, sayot ka, danga. Jakmat ngamin namnamain nga dagayam girlfriend nang. Kat idi pala kumadamo ang nagsarita kayo. Sinaludsod mo, no ada ka di kaayan-ayat na. Sikamot ngamin, gapula ang iti excitement mo, nalipata mo dagita abanag. Anya nga ita, agsangit-sangit ka manan. Nagmayat man ti istorya ti ayan-ayat yu adwa niya. 11 days ko naman. No 11 years ti Katniel, da kayo mat 11 days. Anya lakit din. Siguro, sayang mo't dagiti lipstick aginatang mo. Agpa-impress ka lang kan kuana. Sardangan nakman si ka Elena, nagpadaan nyo kinibakla. Awan pa'y nasaya at ngibagayo. Namukla ko mga dagayam kayan ayat na. Jakla ko man nakiamamukin ko na.
Ay na, basol mo. Gapo lang amin tagwapo. Di ka nagsalsaludsaw no adda ka ayan-ayat na wano awan. Salbag day ya, Nestor. Pinasakitan na lang ti puso ken Rikna. Sayang dagiti lipstick kas kada ado a pagpapintas asinay sayang ko. May in love lang ang kanya. Hanggang saan ba? Ay, salbang ka talaga. Anya? Awanan ba inday ya lalaki? Ay, kat anusam Awanen tinestor ijay balay da kapitan. Nagawi doon, takailiw na kanaw ti girlfriend na. Anya? Iso asaan na ka nga ay-ayatan na ijay. Adal day takan ka, ano adda ka ayan-ayat mo, saanan anas kan pay nga i-post, wano ipanakal iti social media. Iti kasta, no ag-break kayaw, saan ka unay amasakitan, maawatam. Nana. Naimbag kumamot, no imabot iti makabulan ti ayan-ayat ya. Anya kat ta 11 days ay na, makapaulok kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.